Matod pa ni sa sulat ni Santiago, kaning nagsulat nga si Santiago, dili ni katong kaning atong Santiago nga apostol. Siya ni ang nahimong obispo sa Jerusalem nga gitawag og James Justo, Santiago Justo, the Just. Niya natod pa niya kini di ay pag-antos mao gid ay ni ang atong gikinahanglan aron ta mahimong perfect. Una, dili gid ta mo reklamog pag-antos, kay ang pag-antos makapahimo natong balaan kaayo. Gilingay mong tupad inga daghan kag pag-antos. Ingna. Ya, tubag sa na imong tupad, naong palang nako, gaantos nako. Anya, og nana ganin ang pag-antos, maglipay di ay ta, ngano man, kay mauna na ang makapahimo natong hingpit, mahimo natong balaan. Kanus amon ta mangayog milagro, gisaway ni Hesus diring mga tao, kay sigig pangayog milagro or ilhanan. Ang ato yung pangayuag milagro, kasagaran, kana yung pag-antos. Sama nang anak kay stage 4 nga cancer. Ginoo, sayo jud ko nga imposible nimo. Kami pader, motuo man gid mi nga naagi milagro. Ano? Kay di lagi taganahan nga mag-antos. Magmilagro man gid ang Ginoo pader. Ay wagi problema ana. Pero ang pangutana, kung sa may gusto nimo magmilagro ang Ginoo para mawa ang imong pag-antos o magmilagro ang Ginoo para punan ang imong pag-antos. Kung sa may gusto nimo be? Magmilagro aron mawa ang imong pag-antos. Yawanon ka. Mauna si Hesus kung atong tan-aw ng iyang kinabuhi, pulos-pulos gyud pag-antos. At tanawa ha, gimabdo siya sa babay nga wala pay bana. Kada kong pag-antos ana. Si San Jose palang daan nag-antos na nganong namabdos ang iyang pangasawon nga wa pa niya hilabti. So nakahatag na siya pag-antos. Nya pagkatao niya gisalikway sila. Wa sila padayon nag mga balay. Kasakit anang isalikway ka. Nya didto pagid siya gipanganak sa balay sa hayupan niya gibutang pagyus pasungan. Kagrabe anang pag-antusa. Nya nagtubo siya nga nagbakwit-bakwit og puyo kay naa say nangita niya kay patyon siya bata pa lang gipangita na kay patyon ni Herodes. Nagkagiw-kagiw taon sila ngadto sa Ehipto. Nya sa diha nang dako na siya nagtudlo na sigihan sa gluto, sigihan sa criticize, sigihag butang-butang hangtod gyud nga nalansang sa cross, the highest suffering and the final suffering niya. Gibitay sa krus, gihubuan pag yun. Gilatigo pag yung maayo. Nganong gidawat man na sa Ginoo? Tungod kay ang pag-antos makapa santos. Nya nganong mag-color mamuan inyong buhok? Kay di mo muantos magtanaw yung uban. Nganong inyong nang kiskison yung kilay niya badlisan, kaya di mo magtanaw, di mo ganahang tanaw ng katag na kayo, hanap na kayo mong kilay. Anong imo mo nang papuwa-puwahon imong naong, kaya di ka gusto mo antos ang lagom ni imong naong, luspad pag yun. Aka na mga inaana ba? Nganong mangawat man sa atong pundo sa nasod ang atong mga politicians, kaya di mag-antos, magtrabaho, niya magtigo, man ang ilang sweldo. Dako, kaya na ilang sweldo. Ikumparar sa ato, ang butog ang pari, makaambal. Dako-dako, saring makuhang pari, igdupa-dupa, dependis, gidupan ba. Pero, antos mo sa nang pari, igdupa-dupa, yun nga na magbarog ka, yung baktas pa ka ng layo kay tanan, init pa, limuot pa. Antos, una ka maka, kwarta. Kanaon tay ilang tigumon. Dili kay magsigig pangawat anang kwarta aron lang gyud mahayahay ang kinabuhi. Ang tumong ra gyud anang ato mga kawatan nga mga politicians
Unsa ra man gyud? Aron hayahay ang kinabuhi. Bahala nagdaghan kayong nagantos basta hayahay lang ni. Bahala na mo hapit mo wa mo gikaon basta di alam namo ang mga billions nagikas inyong mga buhis. Nga aron di gid sila masakpan kay masakpan sila kana na ang mag-antos man gina sila. Katong tanan nga murag makasakop nila ilag yung lutuson, ipa-impeach, ipapatay, ipa-ikiha, ana. Karon paminawa, naapabay gasigig hisgot sa flood control diha sa Congress o sa Senado, napadi ay. Unya, ato lang tong kalimtan, na porting daghan ng patay dinis ato o sa ubang part sa nasod, daghan kay mga properties na nga daot tungod anang ilad-ilad nga flood control, napabagoy gahisgot. Wa na, ilag yung ilihis, ilag yung ikanang insa na, lihay-lihay. Kay, og ato yung fokusa na, i-discuss ginagmaayo, og makit-an yung kinsay utok, anak, kwaon ta ng ebidensya, na amang yung mag-antos, ana ba? Pero makapasantos unta na nila, og makapahimo sa na nga, ang nasod nato mulambo, basta mapinpoint na ng mga utok anang korupsyon. Karon ang ilan na sa labas nga isyo para lang yun kana ganing di nata makafocus anang korupsyon kanina sang atong aning sitwasyon natong muragwa kay magkasinabtanay kita og ang China. Murag tag itoy magsigig paghot anang unsa nang dako kay ngero anang basta German Shepherd ba kandag ko kay murag leon ang iro ba murag mga wolf ba nya ang itoy sige paghot murag itag itoy nga kausar ta tumban patay na ta ngano yung magpabikil-bikil ta tungod lang anang ilog-ilog anang akunong sana kanang dagat diha nga atong angkon-angkonon naarabay giingon nila ni gi-stage nga ni hangyo si Rodante Marcolita ang atong senador nga makig-debate siya friendly debate ni aning Justice Supreme Court Justice Carpio kay lahi magbaruganan si Justice Carpio sa West Philippine Sea, lahi sag baruganan lahi sag analysis si aning Rodante Marcolita, Senador Rodante Marcolita, magdebate sila. Kanindot ana haron mahibaw ana to pero ang bottom line gi-divert na ta aron anha ta diha ma-focus dili na adtong mga ghost project sa flood control, ghost project sa infrastructures nga dagko kay sila kickbacks didto trillions. Ibaw na magpilay atong utang karon sa nasod. Wa pa mo kibaw? Akong nakitaan sa social media niabot nag 17.8 trillion man tinga ito ang atong utang. Katong naghisgot-hisgot ko sa una 16 pa to. Karon last year pa to 16 point kapin karon 17.7. Onya inigtapos aning tuiga wa pa man ta kaabot nga. Pila na kay utang nato no? Kasi moabot na nig 20 trillion. Nyahain man na gihapak ang atong utang nga wa may mga dagkong infrastructures atong nakita. Tuas ilang pangurakot. Hingka pa diroy perti naman ang daghanang pag-antos nato sa Pilipinas. Magpasalamat tas Ginoo nga naa tay mga pag-antos. Lord, salamat aning mga corrupt namong mga politicians kay nag-antos nami, mahimo nami aning santos. Di ba? Mahimo santas di ay santas o santos. Nabutay mo ingon ako pader, daghan ra ba kayo mo criticize nimo sa social media tungod anang imong wali? Napagani uban mga pari gyud nako ay salamat masantos na gyud ko ani. Di biya sayon sa no pero sige lang ato lang nandawaton total unsa may timailhan nga kita ang atong pag-antos makapasantos nato. Kung atong tanawon ang pag-antos nilang San Roque, nila ni St. Francis, kaning atong patron, Santiago, mga apostoles, nilang San Pedro, San Pablo, kana bang ilang pag-antos ba? Unsa may sentro sa ilang pag-antos?
Kibaw mo. Wa mo kibaw. Ang sentro sa ilang pag-antos mao ang pagtuman sa pulong sa Ginoo. Dili ang pagpangitag kwarta, dili ang pagpangitag maayong panglawas. Kita daghan kay gaantos nato para makapaeskwela mga anak, para makapahimog balay, para makapalit og house and lot. Ana, siging antos anang data-data aron makapalit og sakyanan. Dili na mao'y pag-antos nga gipangita ni Kristo. Ang pag-antos nga gipangita ni Kristo para makapasantos nato, tumana ang pulong sa Ginoo. Wa gani gisulti sa pulong sa Ginoo, ayaw nag-antosi. That is a useless suffering. Pre nang mag-antos gyud ka nga mopuyo kuyog niya nang imong bana nga wa sad mo'y kasal. Antuson ko ni pader kay ako namang gining bana nya wa lang may kasal. Unsa man na angaya na dili? Kusga. Okay, nya kinasal na mo, nya nangabit siya. Unsa man moantos kag kuyog dili? Antuso na nimo kay mauna na ang pag-antos nga nahasubay sa pulong sa Ginoo nga inyong gidawat pagkasal nga sa kasakit og sa kalipay, sa kahamugaway og sa kapitos, sa sakit o sa maayong panglawas. Naigo na kay kinasal naman mo. Pero samtang wap mo kasaad anang mga saara, ayaw pag-antos. Oy, kanapitang mo, muingon ako pader, tambagi in taong kung saon, manin akong partner. Akong anong partner man, wa pa din mo'y kasal. Wala pa pader. Mangulata naman pader. Oy, nako, nya tungod lang sa among mga anak pader, na naman may anak duha ka buok. Ako lang gining antoso, nako de na. Wa na maigong pag-antosa, di na makapasantos nimo. Mag-antos ka para padung sa impyerno, di na mao eh. Ang inyong panagtipon padung sa impyerno, nya mag-antos ka padung sa impyerno, nag-antos na kadaan nya adto pa jud ka final nga pag-antos sa impyerno, eternal suffering. Ayaw, mas may pagmubiya ka. Unya unsa mo na mo mga anak pa dir nga siya may gabuhian ni siya may naitrabaho. Naku ay sos pakan nagsagbot ta di diladlan na di. Unya mamatay pa din, may pagmamatay mo nga way sala kaysa dili mo mamatay pero padung mo sa impyerno. Kana mo saktong pag-antos, antosa ang pagbiyaan ng puyo-puyo nga kahimtang, bahala nagwa na kay gikaon. Basta lang ang imong kalag wa hikti sa sala nya guruyon ngadto padung sa kalayo sa impyerno. Maunay pag-antos sa mga apostoles ang pagpaningkamot sa pagtuman sa sugo sa Ginoo. Nya ang sugo sa Ginoo makapawagtang mo nagsala. Mananglitan antoso nimo imong naong nga wa lang gid nimo kiskisi imong kilay. Sakto na nga pag-antos dili. Hoy, tubag. Sakto dili. Unyang mag-antos jud kag pangutang kay para i-budget anang colors buhok anang imong tanan diyang panindot sa imong naong, mangutang lang jud kanya mo antos jud kag bayad anang imong utang. Sakto na dili. Muantos kag palit og slot, sakto na dili. Pastilan ko suga sa sakto eh. Pero ngano manggamay ra man kaayo. Oy, bago na rabatag slot katong PPSC Part 2. No, Part 2 na ni siya PPSC 2. 130,000 atong gibaligya sugod gahapon. Ibaw mo pila itong halin? Niabot na biyag 105 ka slots. Bak. Kanindot untang moabot nig 105,000 no ka slots. Pero sige lang. Okay na kaayo ni. Napay 129,895 ka slots nga available. Ato na lang ni siyang dawaton. Pero kung mag-antos kitag palit og slot, bahala maglakaw na lang ka. Mo bita na ingon ako, sayon kaayo pagpalit og slot, gamita lang ang pag-antos. Pananglitan, estudyante ka. O niya, mopalit kag slot. Antusa og lakaw padong sa eskwelahan. Pangayo lag budget para plite sa imong parents. Nya dili na nimo ibayad, lakawon lang nimo. Pila man ang bayad sa motor? 20. Nya kaduha ka mulakaw o sa kaadlaw di na nakay 40. Ug mulakaw kag ibutang nato mga katulo lang sa kada
simana nya ang the rest ana musakay na ka. Balik tulo lang ka adlaw ba nga imong lakaon. Pila naman na? 120 nya ipalit na nimog slot. Sobra na gani na usa ka slot. So ang estudyante og magantos lang makapalit yung slot kausa kada semana. Kakuha mo? Anya, ikaw karon senior citizen naman ka. Unsa man sa imong kuan nga galisod naman kag lakaw, unsa may imong pag-antos para kapalit kag slot? Ang sungkod dili nimo, di na ka magsungkod. Magsungkod ka. Ikaw ba senior citizen, wa na kay trabaho, unsa may makapalit nimong slot? Sultihin ang imong mga anak, imong mga apo, nga paliti ko ninyong slot. Ana, kung maluoy mo nako, paliti ko ninyong slot, kay gusto kong doon ako'y ihatag sa simbahan kada simana. Pila ra mo ng 100 mo, ang kuntong imong usa ka apo la, karong simana ako'y palit nimong slot. Lo, ako'y palit nimong slot karon. Oy, blessingan kas Ginoo apo. Di ba? Mag-angkon-angkon na to sila. So kada semana na adyo kay kuan. In short, wa naman kay ikapalit kay gasalig naman lang kas imong mga nag-atiman nimo. Mamaligya na lang kag slot. No, ayaw nagpalit. Kay tiwasuno naman ka, pamaligya na lang. Ana ha? Nga ikaw nga naay trabaho. Samot na ikaw naay trabaho, kapalit gitong estudyante, kapalit gani ring way trabaho, pero gakinahanglan laging pag-antos. Mao na sila si San Pablo, si Santiago, nag-antos sila para makahatag sa ilang isig katao. Si San Roque, nag-antos og maayo para na ay ikatabang siyang isig katao. Hangtod gid siya namatay. Ako sa diri, si pare, antos kog palit, gikan sa ako mga nadawat nga mga stipends, og antos akong baligya, bahalag mga gisi na ning kilid sa akong abil. Sige jud ko og baligya og slot, hangtod matuma ning atong pangandoy, kay nakasiguro man ko nga kining atong gipangandoy nga kaning bell tower ato ning humnon, ang atong adoration, atong trabahoon, ang ato sa diring luyo nga nagngandoy tang natay dako nga event center nga covered kana ganing atong trabahoon. Kahibaw ko makaayo ni sa simbahan, makaayo ni natong mga parokyano og makahatag ni kaluwasan. Ato ginang tabangan ha, online parishioners o territorial parishioners. Mamalita, mamaligya pagyudta. Muna gitawag og mahimo tang user, mahimo sad tang pusher sa slot, dili sa syabo. Kaya ang syabo, mubaligya sila, mugamit sad sila. Ana, kita sad, slot man mamaligya ta, mupalit sad ta. Ana, nainindot kayo.